daya, oy. Sama buhaton no, para mawagtang kalaay ba? Agdunay na ako mga barkada mga laki di ay nga magtagay mi ba? Hindi mo na ako tagay kan. Tagay diri tagay pikas. O di sila mo kuan diri, di sila mo ari magkuan na lang ko. A few minutes later. Tabang! Sabang oy tabang! Masingan na mo. Tabang! Biskot diri oy. Tay, delikatuhan na rin dapita kay. Malanuman. Oo. Wala, duha na sila kabuk. Patay. Gagbang, Ikaw gagbang. na dyan patay. Gagang juro ng tabang. Mapatay juro na ako, mapatay juro na ako masakpan ni kinang tabangan. May lain silingan rin gawas. Ako. Ari ako. Ako'y bahala. Kaya nagdako aning puspos. Gahi ka ni ligo ka ni. Ako! Animal! Tabang! Masin ka ba taas? Uy, nakaduk. Uy, map. Dari. Tabang, wala. Di mo na sila kabuk. Dinggang na ako. Tabang, wala. Disan. Asa na dyan siya dapit? Ay, katulungan yung tabang ba? Tabang! Kapag ni ako. Doon ka, di ka kadungag layo. Patay ko ni. Gising diri at Tabang! Tabang! Tabang ko, animal! asa ka dapit? Sus. Tawag ta. 119. 119. Gago! 119. Rondayal. Biugo. Isa, buyo. Ikay, biugo. Kamagod, bogo ka. Balik, 119. Sige na, manawag ko. Ingnan man ako, biugo. At sabihin sa ato, kailangan. Saan na rin ako? Tabang ato. Hiro ko. Tabang! Ay, tabang! Ha? Narito! Ano nga yung tabang? At po nito! Hoy, bungol! Amuan ang balay diha. Ang nanging tabang to adito nayabag naman taon ko. Bungol ako sa kakon ako! Unsay ngano ko? Asa masag ka? Nay, nagtabang dito na sige, may mga tingsi. Tara, tara. Sisa! Nanawag naman ko kung 119 good yan. Di mo, ang motobag eh. Wrong number. Biugo. Sige, tawagan mo. 119. Usam na 119. Emergency ka lang, emergency ba? Natawag ganin. Ika may puspusan pareha lang man ning duha. Bungol na kung silingan usa ika sad bugo sad biugo. Say 119. 911 unsa pagtubag ka ng emergency? 911 kay kanang 11 kanang 119. Oh, mao nakatong bar nga imo atuan. Ato na nato ay wala naman. Emergency na to. Unsa pagtubag? Chagi. 119 nga mo ang karon. Animal, nagdikit anoon ko. Mana silingan ng singgit mo? Jisa? Jisa day? Defeat ko no, defeat. Dibuasan mga kauban ay mapa. Di ko magtanaw sa mapa oy. Baligyan yung mapa ay. Animal, pildi na noon. Ay nag-ML di aning po. Sayang masa akong coins ay. Animal, litik ba nunta? Kanipod si Nana, buti bugua. Dijug na sa samid ato ta siya. Butet gid siya panagsa oy. Kita pa iberte para tong kuyaw. Animal. Dagan pa ko bungol lang lagi. Ibili na kasi maglagot kung samot. Animal sa Jisa. Hoy, Uy, Ano? Perti pa namong kuyawan nimo nga sige ka sige-singgit igangbang ta. Unsa di ka ha? Il raman di ka. nag-email ko oy nangay kog tabag kay bugo kay mga kauban, bugo jugo. Kami sa din taon. Nakababakan nabalakan nimo kay nagtuomig na unsa ka ha? Oo, nagbubuhol lang dyan akong agi ha. Wala, lima na sila kabok ginggangbang nako. Tabang, wala. Tabang, ginggangbang ko animal, lagay wala. Patay ko ni tabang, ay tabang. Il raman di ka karaho ka. Sa dipit. Unsa na sa email gani? Sa email ba, di ba? Oh, kana ba nagmatay first game no? Ay, sa kana gani tabangan na to ang usaba. Oo. Oo, kada singa na sila na. O basta kay mo na sila. Katong gangbang lagi. Gambang ka to. Gambang mo na to ni. Sunod ka ako na i-mute akong Ayan. Oh, Dili na mute ibo ba ang atong i-mute ron. First kill. First kill. Double kill. Triple kill. Maniac. Second kill.